Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Aquiles. Liti rambut lo eh. Ngano ko? Lingisi ka man ko diha. Ano siya? Ang batas to at bango. Tanaw ang bata. May bayom. Hello, baby. Ala, uy, may katawa. Imong apo nang? Ay, oo. Akong apo sa tuhod. Anak sa akong apo. Asa man yung mama, anak? Tiguang na nimo, gipasagdan ka lang nga magbiyahe nga kamura. Ay naaraman mi sa unahan. Dong, para lang diha, dong. Hinay si mo pagkanaog na nga. Hello, baby. Bye-bye. Nang, hinay mo nang. Bye-bye. Oh, Uy, bisutoy man lang ang tiguang. Uptik man di ay. murag kita may gisundan sa mga polis. Tuod ah. Bisin niya sa polis. O, nung unta, driver. Usap kayo ng tuyo. Driver, kanita ka. May gipangita mi sa hero. Mo ni nga PJ ang gitudlo sa witness nga mo'y nasakyan sa suspect. Uy. Unsa man nga suspect, sir? Tiguang babae nga may gikugos nga bata. Nagkanaog na. Hala, katog diha sa atbang. Nato na dito ay. Nga naman sir. Nga naman. Ikidnap ang mong bata. Oh, unsa? Lelisel, ikaw lalaw sa ospital. Agwa. Sir, tabangan tabo pagpangita sa Mount Tiguang. Dito siya sunahan pa ingon, no? Salamat to. Tana mo, sir. Dini siya manaog, sir. Okay. Men, mga naog ta. Dini siya musod. Ako siyang nalantuan kaganina paglarga sa mong gisakyan. Diyan mo ah. Yes, sir. Naana. Uy, pulis? O say ato? Kasiksi ba yung babayhana? Puti kig paa ug hamis kayo. Ug pinakigol pang shorts. Uy, Mr. Police. Malibat ka, ha? Dorio! Animal ka, agwa. Kaila mo? Nagkaila ko niya. Oh, excuse me. Nasayap ka tingali, sir. Karon po ko makakita nimo. Miss. Niyami kay amo laging gisundan katong tiguang nagkidnap sa bata. Wa man tayo tiguang din ni sir, uy. Aw, kung gusto mo, hala sige, padayunan ta mo. Hatagan ta mo pagtugod sa pagsusi sa tanang suok ning paya. Sige, panood mo. Ang uban, jalas gawas ha. O, ikaw, mister? Nagkaila ka na ko. Hain mo tugoy ang bata. Iuli siyang ina. Ikaw, ha? Karon kapag ganit magkakita na ako, bisan unsa nalay gipanulti nimo. Hunong na isang pagpakaroon ng Dorio. Negative. See? Miss, salamat kay ha. O, saylo mi sa mong paghasol nimo. Tabi, kisa ganito'y pangani mo? Ako si Rhea. Daan pa ko.
Rhea? Okay Rhea. Di na may magdugay. O usbon ko. Sorry kayo nga nakahasol minimo. Okay lang, oy, sir. Sige. Aris kami. Balik-balik niya mo, sir. Ha? Sure ka? 100%. Niya, way masuko. Wa. Sige. Mamisitaw niya ko. Kung magpaabot ko, bye. Okay, tala mo. O, ikaw? Balikon ka. Paabuton taka agwa. Agwa? Niamlik ka ng labi sa ospital. Kasi may nagbantay ni numero eh. Nangabot ang iyang maparyente. Mao nga bigawas ng una ko. Kay maghuot naman ko dito sa iyang ward. Kumusta? Nakuha ang bata gikan atong tiguang? Dali, ano ta magsulti dali. Kana kita lang duha. Unsa? Siya Nuria. Iyan na siyang gigamit ang iyang pagpakaroon nun. Nga batan ang dalaga. Nga mao si Rhea. Unya, imo lang pasagdan. Dili mahimong akong pasagdan. Ako siya malikon. Yan hita lang ka. Ano ka mahibaw? Kung mauna ako, balik ka si Doria. Kung mahimo, patya na lang siya. Total, makatarunganon man, kidautan man siya, dili ba? Daghan na kayong nahimo niya mga kadaot. Dilingon na akong misyon din ng kalibutan niya, Nasel. Dili ang pagpatay o pagkutlo sa kinabuhi sa mga makasasa. Kung dili, ang akong misyon, mawala ang pagpahigmata nila sa nabuhat nilang kasalanan. Anong sila mausab? Mubalik sa sabakan sa atong Diyos. Kung mauna, ipanghinaot ko na lang nga mulampos ka sa pagsumpo sa kadautan ni Doria Aqua. Ipanghinaot ko. Nahibaw kung nagpaingon ka na din, agwa. Pwes, hatagan ko ikaw trabaho. Buslan man nga giguba mo ang akong pagkatao sa mga mata sa katilingban. Di nagdaig sa akong pangahan. Pwes, baslan ko ikaw sa pinilo-pilo nga panimahos. Way makatupong sa kayugot nga gibati ko. Nagmata na ang baby ko. Baby? Oh, hilom na. Kay niya na din paingon ang lalaki nga nagpasikat nga hero. Ato siyang hatagan og daghang trabaho, ha? Ato siyang disihon. Oh, hilom na. Kana, tumanon gyud si Doria. Karon, padaghanon ko ikaw, ha? Gikan nimo, mahimo kang duha kadosina. Mapaubos ko. Purmahan ko ng tao kasi agwa akong kugalingon. Nagihimo kong tubig. Nga naglutaw sa kahinan. Niyan ako, Doria. Unsa naman? Agikik sa mga bata. Pagkadaghan na rin nila. Doria! Unsa ko ni? Pagkadaghan nila. Asa nila ang tinuod nga bata? Doria! Gipaabot ko ang imong pagbalik. Mahilabtanon nga agwa Achilles. May labtanon ko sa mga taong datan nga sama ni mo, Doria. Mao ba? Pwes, sige. Buhatan ang imong tuyo. Buhaa ang bata o iuli sa iyang inahan. Kana kung magkaila ka pa kung hain anang duha ka daw sinang bata nga naa sa imong atubangan ang tinuod nga bata. Tan-aon ko sa kumunahuna.
Oh! Ang mga bata! Nanagan pa ingong sigawas! Sige! Sunda ang mga bata! Oh, nagpanon sila, nagdagan. Oh, dili. Gilingaw na ko ni Doria. Wa takalinga wa agwa. Gihatagan talang kag trabaho. Og dili kay kana lang ang trabaho unon mo. Adia pa. Hup! Oh! Nahimo sab siya nga bulan nga kayo. Karon agwa. Kesa yunahon mo. Hup! Doria! Doon na! Milupadesis kahanginan. Kaya kailangan yung bata mo. Nagpanos ka sana. Kailangan balik nila. Nasaban ng mga tao sa gawas. Nagay kayo. Ang mga bata! Ah! Ah! Ginoo ko! Ang ubang mga bata! Naligsan na si Masakinan! Ah! Nahadjog ng mga tao! Paano sa di pagkagi mga sakinan? Pagitaon ko tinulog ka bata! Tanaan kas kong nauna! Ah! Ah! Oh! Ang salon! Oh! Sunog! Ay, ginoo ko ang mga bata. Dalian ninyo! Pagawas na sa ilang mga classroom! Sige na! Ay, diin man ka na kayo. Kakalit ba ining sunuga? Dalian ninyo! Unahan ninyo ka ng classroom sa mga bata nga nagdilaob na! Pulang nga kayo! Mga hungog! Nagtomong mapaong lang ko ni anang ordinaryo ninyong tubig! Dili! Dili mo makapaong na ko! Hotdon ko kinigis kilahan! Nila tinulog ka bata! Ang sahon ko! Ah! Ah! Magdali ko! Ihatod ko ng bata sa DSWD! Una ko ang tunang nasunugan! Ay, Diyos ko! Doon lang ko nun yung ospital ang kayo! Tabangi taon, mi! Hay naman ni sa agwa, uy! Nga nang wa pa man siya! Kanina rin nagsugod ang sunog pero nga nuhang to doon wa pa man gid siya! Ah! Ah! Ginoo ko! Unsa man tumibo to? Pagkadako na sa kayo! Nay Maroy! Mangikli na tanoy! Ah! Ginoo ko! Ang kayo! Nana sa may kwarto na Nay Maroy! Init na kayo! Aso na! Aso na kayo! Abang! Abang! Ah! Ay, ginoo ko! Naugnaw yun ang tibuok eskwelahan! May naapil ba yun nga mga bata? Excuse me, ma'am. Excuse me. Ikaw to ang principal ining eskwelahan niyo na ugdaw? Oh, kinsa ka man? Ako si Rhea. Ni ako kay gusto ko mutabang sa pagpabarog pagbalik sa eskwelahan nga bag-o lang nasunog. Ay lagkahibong. Tungod kay amo ning voluntaryong ihatag ninyo ang tabang gikan sa financial. Hangtod na sa ubang kinahanglanon, Ma'am Claros. Daghang salamat kung mao ka na, miss. Rhea. Ako si Rhea. Nagamat mo na siya, agwa. Salamat! Unsay? Oh, Jeric? Agwa? Magpasalamat ka kay may uyab kang superhero. Oh! Jeric! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!